Mic test. Hello. Novena sa Mahal nga Berhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kaming Ginoong Dios namo, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mangluhod. Acto de kontrisyon. Ginoo kong Hesus Kristo, Dios ug tawong matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagkadiyos mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan, busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala. Kung tabangan ako sa imong Dios nong grasya, ug sa makagagahong uyamot, nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug ginahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. A, inahan namong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya. Ilingi kanamo kanang imong mga matang nga maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami moanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, Kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad. Ug idangat mo kami sa imong Diosnong Anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kagalingon kang Maria Santissima, o Inahan sa Dios, ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dad-a sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Amen. Palihugmang lingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulo nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Ave Maria, labing putli ka, walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Palihugmang luhod. Pagampo. Putli o yamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa, bidangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga imong ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihugmang lingkod. Paghalad sa letra diha sa pulo nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maaghop o yamot nga inahan sa Dios ug inahan usab namo. Hinumdumi nga kaming mga laot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Maghimaya, maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Diosnon niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra. Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno, puno ka sa grasya, ang Ginoong nos nakanimo bulan da sa mga baban anan ug bulan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw, putli nga esposa sa Dios, nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Diosnong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa, mana kanimo. Ug bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimpyun ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa mga bulak nga espirituhanon niining adlaw, aron among itanom sa imong Diosnong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag ang imong langitnong kaluoy ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit uban kanimo. Amen. Litaniya sa Mahal nga Birhen Maria. Maria, ang batan-ong dalaga sa Nazareth, ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria, ang sinayura ni Jose, himua kaming magmakanunayon. Maria, ang mipanaw sa Bethlehem, ubani kami sa among paglakaw. Maria, inahan ni Jesus, ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Berhen Maria, Rayna sa Santos Uyamot nga Rosario. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our Mother, we sing this song. time of joy, a time of peace, a time when hearts are then set free, a time to build a world of division. It's a time of grace, a time of hope, a time of sharing the gifts we have, a time to build a world that is one. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more walls, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time. It's the time of the great Jubilee. Palihog mangluhod. Pagampo. O O Berhen Berhen Maria, Maria, ang ang maanyag maanyag nga nga senyora senyora sa sa Santos Santos nga nga Rosaryo, Rosaryo, ikaw ikaw nagapahinumdum nagapahinumdum kanamo sa pagampo sa Santos nga Rosaryo, pinaagi ni Santo Domingo, ni ni Santa Santa Bernardita Bernardita sa sa Lourdes, Lourdes, ug ug sa sa tulo tulo ka ka bata bata sa sa Fatima. Fatima. Kay Kay ikaw ikaw nakasabot nakasabot gayud gayud nga ang nga ang Santos Santos nga nga Rosaryo Rosaryo usa usa ka ka gamhanang gamhanang pagampo pagampo, batok batok sa sa mga mga demonyo demonyo ug ug mga mga dautan dautan ug ug mga mga kaaway kaaway sa sa lawas lawas ug ug sa kalag. kalag. Imong Imong gipamatud-an gipamatud-an ang ang gahom gahom sa sa Santos Santos nga nga Rosaryo Rosaryo sa sa kadaugan kadaugan ni ni Santo Santo Domingo Domingo, sa sa gubat, gubat, sa sa dagat dagat, sa Lepanto, sa sa konbersyon konbersyon sa sa Russia, Russia, sa sa People's People's Power Power sa sa EDSA, EDSA, ug ug sa uban uban pa. pa. Angay Angay kagayud kagayud tawgon tawgon ug ug purong-purungan purong-purungan nga nga rayna rayna sa sa Santos Santos nga nga Rosaryo. Rosaryo. Berhen Maria, Rayna sa Santos nga Rosaryo. Iampo mo kami, Berhen Maria, Rayna sa Santos nga Rosaryo. iampo mo kami, Berhen Maria, Rayna sa mga Santos nga Rosaryo. iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuonan nga tanan, dadanin ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuonan nga tanan, dadanin ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himo ang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga dito sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Tig-una kami sa pagpangita sa iyang nawong. Sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalistahanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo nga mga pinonyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dad-a kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa Kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan nanamkon kang Jesus. Pamamatia kami sa pulong sa Dios aron tumanon namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga berhen sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad ug uban kalila. Among pangayoon ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmalig-unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpunga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa Ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langitnon, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang atong mga bulak. Aniya na, Senyora, ang gabus na mong gasa. Ayaw taon ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua, Senyora, imo silang dawaton o imong ipakita sa Diyos non mong anak. Aniya na, Senyora, ang gabus na mong gasa. Ayaw taon ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua, Senyora, imo silang dawaton Ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalad ta kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalad ta kang Maria, kay mao'y atong inahan. Umaanyag nga Senyora, aniya ang imong ulipon. Ni anang mata mo ni iya, ningubos ug masalaypon. Kining bulak among dala, pinupo sa among tanaman. Binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalad ta kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalad ta kang Maria, kay mao'y atong inahan. Umaanyag nga Senyora, aniya ang imong ulipon. Ni anang mata mo lingia, niubos ug masalaypon. Kining bulak among dala, pinupo sa among tanaman. Binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalad ta kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalad ta kang Maria, kay mao'y atong inahan. Ihalad ta kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang Kalye 88 Organization and Cluster Maaghop, nga gipanguluhan nila Mrs. Didit Sumalinog, Miss Susie Solidad, and Judge Jenny Credo. Salamat usab kang Mr. Herben Saint Ranay alang sa FB live streaming, Radyo Bandera 90.3 alang sa radio broadcast, ug kaninyo nga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast. Daghan kayong salamat sa walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 25, 2020, adlawng Lunes, mao ang Barangay Pastoral Moderators Mainland, nga gipanguluhan nila Mr. Albert Mir, Mr. Faustino Autida, and all pastoral moderators. Daghan kayong salamat. Palihog manindog. Regina Celli, Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala. Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios. Alleluia. Maglipay o magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita, O O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Hesus Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot, nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evi, a te sospiramus, gementes et flentes in hac rimarum vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuus misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedic, dum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. O Dei amor, pro missionibus Christi. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kini nga among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, palibasok ug pagpangaliupo. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inang dalaygon. Adios, adios, adios. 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 Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.